Kabaw Amerikano. One, 1, 2, 3. Welcome on board. Good morning, may buntag. Buhi kayo ang mga negosyo matag Miyerkules o Huwebes. Mahalin ang ilang baka. Ano, 1, 2, 3. Pakita sa rin kung baka nindo kayo. Boss! Wala ni. 14 rin baligyan ni. Mayong buntag, mga igsoon. Klaro ra ba? So, aniat na karon sa Mantalongon Livestock Auction, no? Livestock Auction Market. Matag Huwebes apan ang uban Wednesday sa hapon or gabi ana-ana. Dire dunay tag-iya og baka nagbayad og ticket o kining arkabala. Naa kita karon sa highway mga igsoon. Makita na to dunay daghang namaligya og bingka. Gani ang bingka usa sa mga delicacy sa Mantalongon Barili. Tabo diri sa mga hayop matag Huwebes ra gid ni matag semana. Alas 2 sa kadlawon dire, abi na. Alas 2 sa kadlawon. So kamo puti matag Huwebes sa pud mo sayo. Oh, mahirap sa Sa ubang adlaw ari na ni mga 4 ka. 4. So matag Huwebes sayo gid mo kay Sayo din kasayo sa balod dire. Ang mga tao no, doon na daghang tao. Mga alas 2 na rin daghang tao. Gala ka ng hapon, daghan kay tao dingi mag-atang. Sa Miyerkules ba? Kulis hapon no. So no, maigso no. Miyerkules sa hapon ado na ni daghang tao. Nya kining mga tao gikan pa sa laing mga lugar no. Laing lugar. Ang uban gikan baglaing isla. Oo. Lagi uni din yang abot ini bawa na yung tingbanan ni taras mga ayong ba yan. Negros ana. Abot ang buwag dire. Abot itanan ko ini. Mas pati. Nasa sweeto na siya. Unsa pa mga kuan boss, unsa na mga komprador na sila boss? Mga komprador na siya. Unsa pa lain mga kanang ang uban dunay hayop pod. Hindi ka na silang masbati. Mga rin lang diri, Mamalit og. Pero wala na sila kuhaan galing lang sa tinanay ha. Masbati na siya. Kani mga hayop boss, asa man gikan boss? Cebu ra gyud. Gikan ni siya sa Cebu boss. So diri ra gyud nga mga hayop. Unya ang mga komprador mo ilain laing gikan sa lain-laing mga lugar. Thank you boss. So mauna mga igsoon no. So gikan sa lain-laing parte sa Sugbo mga igsoon ang ato ang mga kahayupan apan ang mga komprador o kining mga negosyante nga mamalitay og mga hayop gikan pa sa ubang mga isla sama sa Negros ug Masbate ug uban pa. Unsa to gini ma'am? Inigsod nila Ang municipal may mutikit. okay. Ya, gawa sila. Ligawa sila. Pag humagpangumpra, ang barangay mo yung mutikit. So mga igsoon, ang kining mga komprador inigawa sila o kining ilahang mga truck o mga sakyanan puno nag mga hayop, ang barangay na ang mo ticket. Ticket na sa sir, Ticket sa sa mga baboy magawas. sa mga mugawas. Magawas. So diha makakwarta ang lungsod. Barangay Mantalongon. Sa lungsod sa Barili. Kato sir, katong ticket sa municipal sa katong ticket, katong 10. So lahi ang sa lungsod nga ticket, lahi pud ang sa Mantalongon nga barangay. So diha maka-generate og revenue ang
lungsod sa Barili o ang kining barangay Mantalungon. Diri ang sistema diri sa palit sa mga hayop mata-mata ra ni ilatanan. Ang uban. Pero doon na po'y timbang. Ang kanding, mura'y timbang, murag atong baka o kabaw no, naitimbang no. So baka. Manok no, timbang. Dito sa bangod sa. Okay. So ang kining mga baka o kabaw mo'y timbangon, no? Apan ng kining kanding mata-mata ra. Ug uban pod nga mga hayop mata-mata ra po ni boss, no? Sama sa mga litson no? Litson na baboy, litson. Kasagaran po sir, ang uban nga baka dili po all timbang gitanan. Napod siya mata-mata ra po para buhi pang uban ba. Okay. Para gasto ra. So depende na lang sa mga komprador, no? Depende, Asa sila tanaw nila mas sweet sila. Mas dito sila. Kumador sir, kuha naman na sila kanang kakait na ba. Kamauna. Pauri kaya nakaan ako ate. Livestock market. Livestock. Pinakadako, no? Pauri pinako. Labing dako sa tibuok Visayas. Mura. So ingon ni Sir Ferdinand nga ang kining livestock market sa Mantalungon dako kayo ni nga property. Dunay bahin mga igsuon nga alang sa mga baka, dunay bahin alang sa mga baboy, manok, kanding og even isda og utanon. Mga igsuon. Inigsod gyud nimo sa Mantalungon livestock market. Tagbuon ka sa area sa mga kanding kung asa ni daogon ang mga kanding. Morning dia sir. Morning. Ma'am, gidaog na usa. Idaog na Meldos. Mendos. Hangyog si Quinta. Naknon gina. Mga alas 12 sa kadlaw na gyud. Kadlawon. Unya, hangtod unsa oras mo? Bibis buntag. Unsa may inyong giruwat nga mapurot inyong hayop? Unsa man? Mahurot na mo hayo. Na lami kay gutom nung kayo. Lagi. Yan inom sa gamay kay giuhaw na sad. Okay. Boss, thank you sa. Salamat kay Bossing. Keslitson. Mantalungon Livestock Auction Market in Barili, Cebu is said to be the biggest tabo in Cebu and is the busiest livestock auction in the entire Visayas. Happening every Thursday of the week, livestock racers bring their animals here to sell. Some come as early as Wednesday afternoon. Using both mata-mata system of buying and also live weight system where animals are weighed and priced per kilogram. Barili is a second-class municipality near Karkar City with a population of over 80,000. Ilan po na, boss? 29.30. So lagmit mo igsoon kining mga baka nga ana sa truck gidaog na ni. So napalit na ni sa mga komprador.
pen. 40 kapin. Pila yung last ni mo na, boss? 42. Na-estimate mo, pila kayo mo, timbangan na. Kapin gatos. So, mga sobra gatos kilos. Thank you, boss ha. Ako na dito. Patayin na. Sumisog to ng kuya? Sumisog to? Ay, lami isa. Anin na punta sa area sa mga kabaw. Boss, doon na po yung country, boss. Kabayo. Waka kabantay. Kabaw na gano'n, kabaw. Doon na kay kabaw, boss? Ako sa mga comprador. Suro-suro lang Sorry lang. Taga direk ka? Dili taga bunga ka. Taga Subunga. Kita. Sidek doon na tayo mga kwarta tano. Kaning inani, boss. Tagpila kaning inani, boss. Mas barato ang kabaw, no, kontra sa baka, no. Pero mahal ang kabaw ron. Mahal ang kabaw ron. Tungod kay gadong ang Pasko. Mahal. Oo. Kabaw Amerikano. Boss, yung mana, boss? Pila po yung padaog yung mana, boss? Mga estimate, mga pilang kilo? 2 kapin. So mga igsoon, ana kita karon sa area bahin sa Mantalungon kung diin i-display nila o asa nila daogon ang ilahang mga hayop nga baka. So kanaog ta mga igsoon. Doon na area alang sa mga butakal o anayon. Doon na po area sa baka. Doon na po area sa mga litsonon. Kani adto mga igsoon. Dugay ko sa inani klase nga matang sa negosyo, kining pagpangumpra og mga kahayupan. Apan nakasulti gyud ko mga igsoon tungod kay doon na ubay-ubay nga mga tabo no nga akong naadtuan gikan Mindanao, Negros og Cebu. Nakaingon jud ko nga ang kining sa Mantalungon daghan jud kayo mga hayop. Buhi kayo ang mga negosyo matag Miyerkules ug Huwebes mga igsoon tungod kay dagsa ang mga tao gikan sa lain-laing dapit. Video. Yan. Bye. May naman talongon. Sobrang dami. Mahal nga lang. Yan na tawag-tiwan.
Di gyud ikalimod mga igsoon nga ang kining Mantalongon Livestock Public Market sa Mantalongon, Barili, usa sa labing dako nga live animal auction sa tibuok Visayas. Makita na to diri mga igsoon ang kini mga dagkong truck puno na og mga kahayupan. Siguro ang uban ani dili taga Sugbo, ang uban sa laing mga isla. Barili. Municipal. Sa to pa ang sa municipal sa Barili ang revenue ma-generate kaning musod nga magdag mga kahayupan. So diha ninyo isyuan og kanang murag ticket. Okay, and then ang barangay ang paggawas. Ang barangay Paggawas na. Unsa may gibasihan ana ma'am ang gidaghanon sa hayop nga ilang gida? Dili, binuok. Binuok kada buok. Kada mo baboy, tag 20. Oh. Baktin, cheese. Katong kuan. Baka. Baka 30. Kabaw. Parehas na. Kada mga manok ba apil po na? Ang mga manok, murag kuan man na ilaha dito kanang tinimbang. Tinimbang. Pagi do. Pero ang kuan ang Barili Municipal Government unsaon yang maka-generate siya revenue sa mga manok? Wala na may ticket? Di tikita na lang murag kinilo or pinanggal ba? Dito na pagdaog na. Dito na. Okay. Ma'am, thank you mama. Yes, sir. Grabe kasamok Mantalongon gyud sa Bunsaon. Ano boss? Traffic kayo? Traffic is tanan babaw. Grabe ha. Pero wala ray yun nga sa peace and order. Wala ra sir. Unsa man gikargahan ni mga kuan? Nahali na. So ang ilahang truck mga igsoon gikargahan ni mga hayop padong sa Mantalongon. Asa pa rin inyo ha boss? Sambuan. So gikan pa sila sa Sambuan. Then inigpauli nila kurot na ilahang mga kahayupan, so bakante na ilahang truck. Boss, thank you boss ha. Nang hinaot ko mga igsoon, ilabi na sa tanang mga Sugbuanon o mga Bisaya na nakahatag ko ninyo gamayng kalingawan karong adlaw. Hinaot nga nalipay mo. Boss, advance Merry Christmas sa tanang bisdak. This is Gawens in Mantalongon, Barili. Amping kanunay mga igsoon og hinaot nga magpabilin kitang mahapsay.
maingon ani nga mga kalihukan, mga igsoon, adunay daghan sa to mga kaigsuonan nga nakakita og panginabuhian, labi na sa to ang mga labor, mga middleman, mga livestock raisers, komprador ug uban pa. Doon na sila'y lugar nga kaatuan kung diin makakita silag panginabuhian alang sa ilang kaugalingon o sa ilang pamilya.